matag gutlo, matag adlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon katapusang adlaw ning buwan sa Hunyo, pitsa 30 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, lalaki gidungkap siyang kauban sa inom sa barangay Tambakan. Pumilik Iligan, andam na alang sa barangay ug iski eleksyon karong Nobyembre 2. 33 ka mga benepisaryo sa magnegosyo taday, midawat og 15,000 pesos nga livelihood grant. Napulo ka mga banyaga arestado sa Surigao del Norte tungod sa pagsupak sa immigration laws. Pipila ka mga testigo sa prosecution og impeachment articles posibleng iwib kung paigo na ang ebidensya, batok Vice President Sara. OFW gikasuhan nga nangulo sa usa ka healthcare fraud network sa Amerika. Sa kinabuhing Kristiyanon, usa ka grupo sa mga Kristiyanon naglusad og artificial intelligence tool aron dali maabtan ang Iran sa ebanghelyo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadangat sa Gregorio Tiliots Memorial Hospital ang usa ka lalaki human nga kini gidunggab sa iyang kauban sa inom didto sa Purok 1A, Barangay Tambakan ning siyudad sa Iligan. Daling miresponde ang kapulisan sa Station 4 human makadawat og report gikan sa usa ka concerned citizen. Base sa investigasyon, nag-inom ang biktima ug ang 43 anyos nga suspek sa wala pang insidente. May biya kadiyot ang suspek apan bibalik nini kalit lang niyang gidunggab sa dughan ang biktima nga walay igong rason og dayon mibiya sa maong dapit. Paspas nga nagpahigayon og hot pursuit operation ang Station 4 hinungdan sa pagkasikop sa suspek dito sa Purok Tobe sa maong barangay. Narecover gikan kaniya ang 13 pulgada nga kutsilyo sa kusina nga gigamit sa krimen. Kasamtangan ng gibilanggo sa Station 4 ang suspek alang sa pagpasaka og tukmang kaso. Gipagawas na sa Commission on Elections kon Comelec Iligan ang opisyal nga datos sa mga rehistradong botante alang sumabot nga barangay ug sangguniang kabataan SK election karong Nobyembre 2 ning tuiga 2026. Andam na ang naasong buhatan sa pagpahigayon sa piniliay diin moabot sa 48 ka mga voting center ang imontar sa tibok syudad. Gawas pa nini adunay 577 ka mga clustered precinct ang iandam alang sa pagdawat sa mga botante sa adlaw sa eleksyon. Base sa record sa Comelec Iligan, moabot sa 188,034 ang kinatibuk ang gidaghanon sa mga regular nga botante, samtang nasa 59,939 ang rehistradong mga batanong botante alang sa SK nga gilaumang magdungan sa pagbutar sa nasangpit nga pitsa. Midawat og tag 15,000 pesos ang 33 ka mga benepisaryo sa Iligan City pinaagi
sa Magnegosyo Taday program sa Office of the Vice President. Ubos sa pagpangulo ni Vice President Sara Duterte atol sa awarding ceremony nga gipahigayon kagahapon Hunyo 29, ang programa nagtumong sa paghatag og kapital aron mapalig-on ang panginabuhian sa mga benepisyaryo pinagi sa pagsugod o pagpalapad sa ilang gamayng negosyo, aron mamahimong malungtaron ang matag negosyo og makahatag og dugang nga kita sa matag pamilya. Lakip sa mga negosyo nga nakadawat og suporta ang sari-sari store, food vending, barbecue stall, fish vending, mineral water og soft drinks retailing, cellphone accessories, frozen products, junk shop, balot vending, prutas og utanon, piggery og computer, PC dealership. Dako ang pasalamat sa mga benepisaryo sa programa nga ilang giila nga dakong tabang sa pag-asenso sa ilang panginabuhian. Mukabat sa pulo ka mga banyaga, lakip ng upat ka Israeli ang gisikop sa mga sakop sa Bureau of Immigration sa gipahigayong operasyon sa General Luna, Surigao del Norte. Sumala pa sa Bureau of Immigration, nadakpan ang mga banyaga tungod sa pagsupak sa mga balaod sa immigration sama sa undesirability, overstaying o pagtrabaho nga walay tukmang permit. Gawa sa upat ka Israeli, kauban usab nga nasikop ang duha ka Chinese, usa ka Lithuanian, usa ka Australian, usa ka Moroccan ug usa ka Nigerian. Na kasamtangan silang gikustudya sa General Luna Municipal Police Station, samtang gihulatan pa ang ilahang pagbalhin sa Immigration Detention Facility. Ang pagpasaka og mga kasong may kalabutan sa immigration og ang pagpahigayon og deportation proceedings ang kasamtangang gidumalahan sa Bureau of Immigration. Posibleng dili na iatubang sa House Prosecution Panel ang pipila ka mga testigo og dili na usab ipadayon ang pagtuki sa pipila ka articles of impeachment kung tan-aw nila nga paigo na ang ebidensya aron mapamatud-an ang tulubago ni Vice President Sara Duterte. Sumala pa ni Manila Representative Joel Chua, plano nilang pagasugda na ang paghanay sa kaso. Sumala pa'y mga hulgang gibuhian ni Duterte batok ang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sundan sa mga aligasyon sa sayop nga paggamit sa confidential funds, pagpanuhol o dili mapatinaw nga mga kabtangan. Gisulti ni Chua nga kung makita nilang lig-on ang kaso human nga maatubang ang mga nag-unang ebidensya o pipila ka mga testigo, mahimo nang tapuson ang presentasyon o iwib na ang ubang mga testigo o articles of impeachment. Balita sa gawa sa nasod, usa ka overseas Filipino workers nga nurse ang nagatubang og patong-patong nga kaso human nga giakusahan siyang nangulo sa dakong healthcare fraud scheme sa nasod sa Amerika. Ang nasong fraud scheme gikataho nga nakakobra og $1 billion o 60 bilyones pesos nga TRICARE og Medicare. Ang naasoing overseas Filipino worker gikataho nga maoy naghimo og falsified patient record, nagpatuman og unnecessary treatments og nidawat og milyones nga kickback. Gikataho nga ang naasoing overseas Filipino worker gigamit usab ang gikawat nga pundo ngadto sa mga properties, bank accounts og uban pang assets nga giplanong bawion sa korte. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, naghimo og artificial intelligence tool ang usa ka grupo sa mga Kristohanon aron nga dali nga maabtan ang mga katawhan sa nasod sa Iran sa pulong sa Dios. Ang naasoing artificial intelligence tool ginganlan og Kairos nga ang katuyuan nga maabtan ang mga Iranian sulod og gawa sa nasod. Katuyuan usab sa naasoing tool nga ipahibalo sa mga Kristohanon sa Iran ang mga balita sa pagpanglutos ug uban pang makatabang alang sa Kristohanong pagkinabuhi. Ang naasoing artificial intelligence tool usab magamit usab sa 27 ka makanasuran nga nailhan sa taas nga kaso sa Kristohanong pagpanglutos.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area nga gibantayan sa Pag-asa na kini mahimutang sa coastal waters of San Pascual, Masbate o ang southwest monsoon para makaapektar sa Palawan, ang Metro Manila, Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Patak-patak ka mga pag-ulan, ilabi na sa mga dapit sa kaponon kini epekto sa extension sa low pressure area o southwest monsoon ingon man localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:30 ug mosap unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa tumbalitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.